Maayong hapon ka natong tanan and welcome back to my YouTube channel. Kung bago pa day kamo sa akong YouTube channel, don't forget to click the like button and comments and share my video para masaya tayong lahat or malipayon tayong lahat or kitang tanan. Ang recipe nga itong gamon karon ay magama ta og ice cream. Ang tawag sa ice cream na to ay avocado, banana, strawberries, ice cream. O ipakita ko ninyo ang ating recipe. Kinahanglan, kita'y magama parang low fat, non-fat, sugar free. Pero huwag kayong mag-alala dahil mag-careful tayo sa mga sugar na kinakain na to or kanon na to kay, matanda na tayo, kinahanglan ingat-ingat kay delikado. Pag tumaba tayo, pag madiabetic tayo, agoy, ang sakit sa dibdib, magkasakit tayo niyan. So, low fat ang ato ang gamon nga ice cream o sugar free siya. Karon ipakita ko ninyo ang ato ang mga recipe. Muni gusto lang ko ipakaon sa kong bana parang healthy siya ug ako pud. Yummy. Karon ipakita ko ninyo ang ato mga recipe sa ato ang banana, avocado, strawberry ice cream. Of course, banana, strawberries, na strawberry ha kay one only kong strawberries og daghang avocado. Og ang atong sweetener is stevia. Huwag kayong mag-alala kay dili na siya maka-diabetic, dili na siya maka-raise sa atong A1C dahil stevia leaf kani siya. Og butangan day nato og almond milk. O almond milk sugar free rin and there's fat pero 2% lang. Ang calories is 35%, so okay. Og ang atong butangan day po nato og yogurt. Akong yogurt ay Chobani, zero sugar o non-fat ni siya. So, healthy tayo dito pag tayo ay kumain. Okay? Og mauna din itanan ng mga ingredients sa akong recipe nga ice cream karong buntaga or hapuna ay avocado, almond milk, stevia, strawberries, yogurt, and bananas. Kinahanglan mo kaon ta og mga healthy nga mga pagkaon parang dili ta masakit manakit tong tuhod ba. Huwag kang yung mag-alala nga kaldero ang akong gamiton kay mao ni siya ang dako-dako. Parang daghan ta og magama. O di ba? Sige, na nato parang masaya tayo or mugahi na siya parang makakaon na tagdali. O ang ato dai buhaton ilunod lang dai nato tanan ang ato diri. Uy, na may tubig. Wait a minute. So, karon nalunod na day nato tanan ang ato ang strawberries. Ang sunod na po natong ilunod or ibutang ay ang atong daghan nga saging. Oh, good luck sa akin, daming saging. O ang sunod ay ang avocados, daghang avocados. Okay? Basic. Magkuha sa taog kutsara atong ibutang tanan ang ato ang avocado pa di sayang parter mang mahala ning avocado. Oh, mao ni siya ron, daghan kayo. Og ang sunod atong ibutangan atong zero sugar yogurt. Ato sang ablihan kay di nato ablihan o yan to ilunod tanan ang ato ang kuan napatay kang bata ka diraw. Tanga sa diha. Tanggalo nato tanan. O di ba? Zero sugar, healthy man ang zero sugar. Dili ta magkaon-kaon og mga sugar kay delikado ba tayo ma-diabetes ta? Dili man hinunta diabetes pero amping lang sa katawan kay matanda na tayo. Oh, di ba? Una na siya tanan. Ibutang na ako sa description below ang ato ang mga ingredients. Ato sa nihugasan itong kutsara kay asa lang. Kuha lang taglaing kutsara atong gamiton sa atong sugar. O As what I said, ang sugar na itong gamiton ay stevia. Dili ni siya maka-diabetic o bisan pagpila ka kutsarang sugar ay may ibutang kay stevia ni siya. Mga 4 ka kutsara ito ibutang. Kay dili malagi ni siya maka-diabetic. Okay, ready? 1 3 uy, dika na 4. O ang sunod naman na itong ibutang ay ang ato ang almond milk. Dili lagi ko kainom og kanang cow milk kay dili dae na kaysa kung lawas ang almond milk. O di ba? Nara ay wow. So
Narayan yung pila niya, ibut pila ka milk inyong ibutang. O inyo habang butangan, hinahinayon, okay ra po. So, naguba rin ako ang kuan kahing andar ba ni siya. Ay, luko kusuman. Nangalagputan. So mga palangga, ako na lang inganion kay ano, di gibutangan din akong tubig ay mga lagsik tanan. So sagdi lang tiisin lang nato ni or ang tuso nato ni siya nga na kay para dili mga lagpot kay nangalagpot man. Pero okay lang po ning naidagko-dagko o di ba kay parang tay usap-usapon. So maayo ni siya kaayo gamuon ngani. Diara, lami man kuno, lami man ni siya kaunon. May nang naitibugon-tibugon ba? Gamay. Oh, di ba? So, putlon sa ni nato atong video ha kay parang dili na ko magsigigyaw-yaw. Og mauna ni siya ang ato ang ibutang sa atong container. Mauna ni atong container butangan kani siya. Duha sa kabuok. Kay daghan man siya. Oh, mao ni siya. So, atong paghuman natong butangan ni ibutang nato sa atong freezer para mo gahi siya. Unya, siguro mga karong gabi ready na siya. Pero okay lang mukaon ta gabi kay dili man ni makadaot sa atong sugar, kay sugar free man ni sa tanan. Nay sugar, nay tamis ang mga saging pero it's pure. Yeah, pure sugar sa mga fruits. So, mao na ni siya, ready na ni nato ibutang sa atong container. So karon ato na ning ibalhin diri sa ato ang container o kuan like that ra. Oops. Depende kung pilay masulod na man tay duha man kabuok ang atong kuan. Kumaon na siya. Okay. Naunsa man nagsami-sami man si Easy. Mao ni ibutang nato sa ato ang freezer. Tabunan. Unya ang isunod na pud nato ay ang usa ka diri nato isulod nato sa gamay. Ipalit gyud ni akong tuyo para sa ato ang ice cream. Og kanus-an ni kaging. Kaya tabunan na to og atong tabo. Hinluan ang tabon kay murag nagsami-sami. O di ba? Ara na siya duha ka ice cream atong gamiton. Hala kadiha ice cream pa more. So mga palangga, naunsam na akong buhok. Abang-abang lang mo ha kung mugahi na ning ato ang cream kay tanaw na to kung sa ilang nagama ko sa una wala ito akong gigama sa una ba nakalimot ko sa to akong mga ingredients. So di ana nahuman na ang usa ka part. Og ang usa daghan-daghan og sulod kay dako-dako man ni siya. Di ara. O sige, tanaw na to mga 4 hours maybe 3 maron. 1, 2, 3, 4 maybe alas 8 or alas 7 sulayan na to kung mugahi na ba. Agoy, excited na kayo ko sa atong ice cream. Ato na ibutang ang ato ang ice cream sa ato ang freezer pero sa dili pa atong ipangsibog ng uban nga mga butang diya sa freezer kay daghan kaayong nagchichiburitsi din ha sa atong freezer kinahanglan ipahilona na to usa na to na ibutang. O di ba? See you. Ibutang na din na to sa atong freezer. Di lang na to ipakita may atong freezer kay nauna puy manaway. May namatoy sa una ingon nga, "Uy, i-arrange na imong refrigerator. Uy, kay nagkalat." Ay bahala mo din ha. Arrange sa kutob sa makaya ra. O nara o. Sunod naman. Kani. Dalho na to ni parang mapahaluna. Okay. Diyan kayo mga inday. Iti-check na ko. Inig ka. Pwede ba na? Siguro. Duhaon. Ay. Nga nauna lang parang dali ra makuha. So, i-check na to after 4 or 5 hours. Kung sa kaging, diba? Uy, hala, sorry. Hala, sige. See you. Unya, taon-taon. Hello mga palangga, tuwa na ang atong ice cream sa atong freezer. I-check na to na unya mga 4 to 5 hours o unsahing gahi na bagyod ang atong ice cream. Excited na ko mukaon sa atong ice cream nga healthy. Diba? Kinahanglan mag-healthy wise na kay. So mga palangga, nahuman na gyud ang atong ice cream. I-check na to na unya mga 4 to 5 hours kay alas 3 maron, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8. Alas 7 or alas 8 atong i-check og unsa na himo na ba o mukaging na ba atong ice cream. Excited ako sa atong ice cream. Excited ako. So excited na ba mo? So paningkamutan na ako nga mukaon ko kanang mga healthy ba kanang natural. Wow, natural kanang kita lagi magluto kay og magpalit nga to sa McDonald's o hamburger
french fries. Hus, pinaka-worst ng mga pagkaon. So, kinahanglan kita rin magluto mga chicken, fish. Pero mostly yun, mukaon kong fish and chicken yun. So, makonsensya ko usahay. Mukaon kong meatloaf, pero makonsensya ko usahay ba o mukaon na po kong sabaw nga beef, pero daghan kay mga gulay, dili gini pure kay sus mahadlo ko anang naay kanang magsabaw ko og beef o kay ako amo na siyang lapwaan sa kadaghan gyud lapwa gyud many times kay para makuha ng unsa nang mga gipang injikan ba diha o unsa ba na kay delikado kay ihamal nato sa atong bakbaw niya kuan kanang gipang injikan na diha oy patay tayo diyan. So bisan pag magluto og chicken adobo lapwaan jud ako kay og dili ni mo na lapwaan uy pastilan unsa naman taon-taon dili na to lapwaan uri og gipang injikan na sa mga ang mga manok unsaon naman tayo uy kinahanglan wag tangon ang mga unsa na mga akong lapuan o mga 2-3 times og manok pero og kanang unsa nang baboy o 3 times na pud ang kanang dili baboy di man ko baboy beef gani maghima ko sabaw 4 to 3 times gyud ako ang kuan ilapwa. So mao na siya kay mahadlok lay kuan magsigtaon kaon anang mga unsa pa na diha uy mahadlok ko. So mao na nga siya mao na to wato na to unya kung mo gahi na nga to ang ice cream. Bye, love you all, see you later. Ay mga palangga, mayong gabi ka natong tanan. It's 9:20 ning karon. Oras na sa atong pag-check sa ato ang ice cream nga ginama, avocado, banana, strawberry ice cream. So, ato i-check in the fridge. Pardon me, dili dai sa fridge oy, sa freezer dai nato i-check ang ato ang gama nga ice cream. Tanaw na to og na kuan na ba na freeze na ba or na froze or whatever kay atong tilawan ug unsay lami. So ang ato nang gikuha ag gamay na atong gigama duwad dili pa nakuhaan ang dako kay murag wala dugay pa to siya kay daghan man gud so kaning gamay atong tilawan. So mao na ni ang atong homemade ice cream nga gigama mga palangga. Ato na siyang tilawan ug unsa ni siya lami ba kay parang magama ta kanunay nga ni ba. So diara na alas 9 na sa gabi, alas 9:20 na sa gabi Uy, lami biya kayo oh. Lami. Lami tayo. So, maura to. I love you all. Salamat sa inyong pagtanaw og magkita ta sunod na video.